Yung adlaw na to mga kaalam, ang ato karon nga pagasigutan mga kaalam, kabahin aning linog, duha ka parte, diha sa sinsya o diha sa Biblia. Matod pa sa sinsya nga kini natural ra nga panghitabo daw sa atong kalibutan, kining linog. Kay matod pa sa sinsya sa mga scientist nga kini kuno ang kalibutan nagalihok man na siya kanunay, plate kuno o plato sa kalibutan, sa kumbaga ang iyang haligi sa kalibutan matandog sa sige og kanang bagid-bagid sa plate o plato sa kalibutan sa ilawom mulihok ang kalibutan. So mao na mugna siya force, mura siya posporo ba nga kung imo na siyang ibagid ang posporo, so mo spark na siya. So mao na ang plate kuno sa kalibutan nagsigig bagid-bagid, so mao na makamugna siya og pwersa, mo pressure, mao na nga mo impact, mao na nga makamugna siya og uyog sa kalibutan. So mao na hitabo sa matod pa sa sinsya mga kaalam. So mao na nga makamugna og linog nya kay makuso tungod sa pag-uyog. So mao na gitawag doon sa aftershock kanang pag-uli na kay na tungod sa iyang pressure na diskarela siya sa iyang himutangan. So kinahanglan na po siya nga moinanay pag-uli. Mao na nga mahitabo nga doon aftershock kanang hinahinay nga lihok sa kalibutan para mauli na po siya sa pagbalik sa siyang porma. Kay na-diskarel man siya tungod sa mga sa impact ba sa sige pag kuan sa mga plato, sige og kanang bagid-bagid. So na-diskarel siya, mao na nga doon aftershock manhinay siya sa pag-uli. Mao na gisigutan sa sinsya. So ang buhaton na mga kaalam, kinahanglan lang gyud nga isipti ang atong kagalingon. Kung nakasud si mong balay, mangita kag lamisa nga imuhang kataguan, kanang lig-on nga pader ba nga alamisa nga dili ka mahigo sa mga butang nga mga hulog. Nga kung naa ka sa gawas, imong balay kinahanglan nga ato kag nga plaza ba o kanang area nga hawan nga dili ka matumbahan sa mga poste. Nga dili ka matumbahan sa mga dunabay mga balay nga mga tumba tungod sa alinog. So mao nay buhaton kung naa ka sa gawas. Unya dili lang jud ka magpanik. Kinahanglan nga relax lang gid mo kagalingon mga kaalam para dili ka madaot. Unya ang imong kamot, imong ibutang sa imong ulo. Uliog para dili madaot ang imong ulo. Kinahanglan nga makibalo kita unsa ang mga plano sa safety plan mga kaalam. Unya mukuan sa ta sa mga otoridad sad kung sa ilang mga tagubilin tuman sa ta. Kung kinahanglan gyud nga mo adto taw ka ng evacuation center ato kita mga kaalam para ma-safety ta. Mao sa nay mga kuan sa otoridad, mao nay buhaton nato kay kining linog god di mo ta mahibalo kung kano saan ni siya maabot unsang taknaa. Makalitra ni siya mailang og bagyo o mga daot sa panahon kay mabalaan na to. Pero kining linog di man gud nato mabalaan, ang ikusgon lang may balaan. Unya arita sa Biblia mga kaalam, ang iskutan ni sa Biblia mga kaalam nga diya sa Mateo 24:7 nga may tabo nga dunay linog sa namkalalaing mga dapit. So gipanagna na siya, mao na timailhan nga ang Ginoo hapit na siya mobalik, mga simbolo na mga sinyalis na siya nga ang Ginoo hapit na mobalik. Mao na nga dunay ingon ana nga linog sa nagkalalaing mga dapit. So mga timailhan kung namatod pa sa Ginoo. Nya safety ra mo ta sa Ginoo po na mga kaalam kay gingon man sa Salmo 91:10 nga ipalayo kaniya sa mga kadaot, dili maabot ang kamatay diha kanimo. Kung ikaw mga kaalam kanunay lang ikaning sunod sa Ginoo, kanang himutan ka sa Ginoo ba. So mao na nga klikay ra pud kaniya. Unya nakining linaw gud mga kaalam, mura na siya nagbalik sa Ginoo ba nga wala ka mahibalo sa alinog kung kano sa maabot unsang arasa unsang takna. Mao sad ang Ginoo. Marcos 13:32 nga ang Ginoo nagbalik niya wala sa tamahibalo sa adlaw ug takna. So wala sa panog time magisgot nga unsang adlaw unsang orasa mabalik siya, may samar kuno ang ama anak ang Ginoo nagbalik samar ko sa linog. Wala ta mibalo kung kano sa agi mo linog, mga atong mibalan gikusgo na lang. So ang sinsya mao to atong sigutan na kini ha, pero ang Biblia mao sa to mga kaalam nga mahitabo kini mga linog sa naglalayng dapit tungod kay timailhan kini sa pagbalik na sa Ginoo. So mao na no mga kaalam nga kini importante nga safety nga atong kagalingon mga kaalam. Unya magampo kita kanunay sa Ginoo kay ang kining panghitabo karon mga kaalam mao man sign gyud nga Ginoo ang kalibutan na matapos na. So kinahanglan nga paduol ta sa Ginoo kanunay, di na ta kumpiyansa sa atong pagkinabuhi kay kalit-kalit ra mura naglinog, kalit-kalit ra sa atong kinabuhi mga kaalam. Unya daghan kayong salamat o ang Dios magapanalangin atong tanan. Ug kung nagustuhan mo ang atong mga video, please paki-subscribe ug i-click ang notification bell para updated ka sa bag-o nato nga upload nga video. God bless you. Thank you for watching.